karon sa Plus Park Resort. Unya kay pag-ari na mo guys, close man, temporary close sila guys, na sila schedule nga mag-open. Unya karon kay sirado man, motuyok lang mi diri sa City Hall. Mag-sorry-sorry lang sa, mag-video-video, mag-picture-picture mi diri guys. Picture-picture ta guys, at ako mong itor diri guys. Oh, dako kay plaza diri guys. Ya dako sad kay ang ilang fountain. Wala lang niro nag-andar ang fountain kay udto man. Ug hapon pa to nindot kayo kay mag-andar ang ilang fountain, nindot kay tanawon. Ya karon kay wala udto man dako mao wala. Ako lang mo ituyok diri guys, samtang nakaari ta ba magpahimos ta kay dugay sad kay ta mahabalik dinhing dapita guys. Ari ta diri tuyokon ta ni guys. Unya karon atong lakaw-lakawan gamay guys. Oh, di ba guys? Oh. Nya, ari na sad ta diri agi guys. Ari ta agi sa pinaka entrance jud, makita jud ang view nila. Oh, di ba guys? Shout out day aning tag-iya sa kalo nga nagpahuwam jud nako ba kay perting inita. Shout out, salamat kayo Dalia. Oh, di ba guys? Bakulod. Karon guys, mangita na sa taglaing lugar guys nga adto ta mga ligo, adto ta mga on kay gutom na kaayo alauna na. Ya i-updatean niya mo guys ug asa na sad ta mapadpad ron ba kay close man dire, mangita na sa taglaing lugar nga makakaligo ang mga bata. O naabot na ta dire sa Village Hotel. Naa sila full dire. O atong susihon og kuan ba kanang pwede ba ang outsider nya pag susi sa kuan kay pwede day nakasud na ta o kani nga among bata pagkakita nga na sliding dire diretso jud na siya serang usa mo ni nga ako lang sad niyang gisunod kay wa man siya kauban. O di ba diretso siya slide guys. O bisag siyarang usa ganahan nang gyapon siya guys, siyarang usa kay samtang wala pa man sad sila nangaligo mao nang akon na sad siyang gisunod dire para naay kauban. O karon kay mangaligo naman unta na sila, o niya siya naa pa man jud dire mao na. O karon na sila sa sod sa pool, ato silang sundon guys, atong tan-awon kay nangaligo na sila. O nara o ang among Denver dili mahadlok jud siyang motunob sa tubig guys kay murag na trauma na siya. Nakakaon siya tagam kay pag last kaligo sa pool na slide siya diretso siya kanang kalunod sa tubig niya, nakainom kay daghang tubig. Mao na siya nga nakakaon og tagam, di mahadlok na gid siya muhumol sa tubig. Magsige na lang siya ginaplin o latay-latay sa daplin ang amo ang GD. O kusog kay siya musikad-sikad, ganahan siya sa tubig. O di ba? Unya ang among Denver manghinaplin lang. O mahadlok na jud siya. Mao na siya diha, hadlokan na. Ya karon kay wa man ta maligo, ato ning lukpog tuyok ning park nila diri nga gamay guys. Atong tuyokon ug unsay naa jud di aring dapita. Nice kay diri guys. Oh, nindot kaayo ba? Ya kani na di sugbaan, pwede di ta magsugba-sugba. Pwede sad ta maglingkod-lingkod aring dapita, pero klaro kayo ba nga tagsara kay mo occupy diri, ang siguro ko ang mo occupy ra diri ang mga guest ra nila. Kami lay nasaag diri kay nangita mi kaliguan. Atong tuyokon diari guys. O naay kamalig diari guys sa unahan guys. O atong tan-awon guys, naay kamalig, pwede ra day ta diha mag standby ta niya atong tan-awon ta diri guys. O naa o nindot yang kamalig diri guys niya ang ilang slide pwede kay ta diri magdagdag ang bata guys kay safety kay lugar diri sa mga bata guys. Maling kani sang ilang sliding safety kaayo guys, walay kuan, wala joy delikado ba kay sirado kaayo. Ang among Denver diretso kat dili gid magpadili, diretso gid siya kay imong badlongon perting gubuta mo day hilak. Ang among Denver mahilak jud kay tanan guys. Na ato ning tuyokon diri guys, samtang wa ta maligo guys, bahala kita ray magtuyok-tuyok diri, okay ra. Daghan kay kuan diri guys, naidaghang mga payag-payag. O nanat ari ta diri guys, ari tang dapita diri. Ato ning kuan nun guys, lukpon. O anay lingkuranan guys, mulingkod sa ta guys. Tabi
Mulingkod sa ta kay gikapoy na jud tuyok-tuyok ang 9 ninyo guys. Oh, perting alimuota. Alimuot jud guys tanan alingiing. Manarapo sa ta guys og gamay guys kay singot na kaayo tag sigig tuyok. Perting singot ta guys. Dili man unta kay init, alingiing lang kay sa tanan guys. Init ba tungod tingali kay way hangin nakasud kay naay mga firewall ba. Ug maora to guys. Thank you for watching. Subscribe more and update.